Alhamdulillah, wasallimu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapiarkan sa nalong na Khamis, mga uri penuh Allah. Yesu ini pamuasaw mga barapuasa. Yesu gaw iya ipaparada su amal na yakabaya o Rasul sallallahu alaihi wasallam na may parada su amal yan askan yan na di puasa. Niya mo sa mga barapuasa ko ika 10 agu 3, ika 10 agu 4, ika 10 agu 5 ko sa abad. Gito sa pumutun sa iya mulbid. Mga gawa iya maputi. Kuno to sabab pakiya betwiron na sabab sa mamumutayag suulan makapuputi so gagawa isa ang kautoras. Napadami alo yung mga ulama hikmah. Aro ini pantag o Rasul sallallahu alaihi wasallam so kapamuasa o man sa ulan na talugawi. Aro niya ini pantag kaya kuno Rasul to pendidi surugo. Kira kuha na so high blood naraw pangipantag akapakala urugo yan. Now pa makapantag ya di pusa na miya kalibre ba maatak ya high blood. Kenapa si ibu ko saban mabang sami kaya tinudan tanoro. Kauman o lanulan Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadal Ula, Jumadal Akhirah, Rajab, Sha'ban, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Na so telurungo ina kapumosan ka. Telugaw iya kapumosan ka upama ko bara amal ka. Agyaman ni telugaw i na 30 iya balas yan ka times 10. Upama ko uman sa ulan na makapusa ka sa telugaw i. Naku kumasara ko na kaya puasaan ka imbalas terkawal. Kenapa sibuk ko sa abad? Isa kurang na kaya sa butaon na ayabo ka po mo sa iko ayamul bid nagirabo sa abad. Di. Kaya ito na ulan-ulan. Na upama ko di nga kapuaswa si iko ikasapul agu 3, ikasapul agu 4, ikasapul agu 5. Nagkapakayasi nga puasa ang sa lakaw. Niya sunat-sunat pantag suro sa nga tuwa 10 agu 3, 10 agu 4, 10 agu 5. Niya sunat-sunat. Aro ini pantag Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pero upama ko dangaro mi pantag nakapay pantag ka ko sa lakaw. Na ya kaya pangapun ka puasa ni ka 10 agu 4. Da ka mga puasa kay sa 10 agu 3. Puasa kay ka 10 agu 4, ka 10 agu 5, ka 10 agu 3. Di na ka mga puasa ko ika 10 agu 4, ika 10 agu 3. Na puasa ka ko 15, 16, 17. Importante na mga puasa ko sa telugo i kenabaan ng paliugad. Sunat tanan mabang sami mga uri penuh Allah. Bil barakah tarimaan Allah sa mga puasa niyo. Misul diyo ko surga. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam na ayah pinaka madakla di niya nung puasa na ulan-ulan na gira lagi di sabat. Lagi ba ya tamhidi. Lagi pa kau masuk bulan na Ramadan na para niya training so tinaing ka, niya training so pamikiran ka, niya training so kapagintaw ka. Kaya gira Ramadan na niya taruto pa niya alin so anda nga kalalayaman ka. Na paginaw ka kagabi-gabi na paginaw ka ama dapat mapita. Adi nga to kalalayaman. Na di ka nakadaw-daw, na di nga to kalalayaman. Na di ka manarawi, na di ka mamatya sa Quran, na inalino Ramadan, pagalino Ramadan so kapag intaong ka, na dapat makauma na inalawang ka di. Sa aban, na may training ka di.
para di ka kependa na may kumakaw masu Ramadan at tarutub. Ano ba ini nakapagalinan yan si kukapagintaw ka. Yan ang mga bangsa mi, mga urip no Allah. So, mabara puasa. Isa ngaya ulan-ulan na Shaaban, nakapakaid na itataros ka. So, dapat makabayad si kumabait. So, adna utang yan, anada niya kapuasa isi ko miyaw na Ramadan. Lagi miya umahaid. Na oras pa na niya ipumayad yun. So, dapat makabayad. Dapat makasambi. So, Aisha radhiyallahu ta'ala anha, nasabab si sangat tuwa manzila niyang ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di pa karaw mamuasa aba surasul na kapakayakinang lanskan yan ng rasul ko kadawdo. Ngayon kapamaya diyan na igiraamiyaw masusaban. Ngayon nakagya surasul sallallahu alaihi wasallam na di puasa. Di niya mo mapkailangan so Aisha. Nasuwa mo so Aisha na oras ito ipumayad. Yung mga bangsa mi, mga orip no Allah, girada ka makabayad, ari out ka ikadu Ramadan, na penalty ka. Barat sa kabay na adnaw tang ka sa gawi. Da ka makabayad, na miyaw mo si ikadu Ramadan. Nadangap no tumipukasa. O ba nga pipikira, amya din tukang bedi ka. Kebayadan ka no to. Kau di nga kabayadi na dusa ka. Ana ya kabayadi nga na suke po si kadu Ramadan. Nakabayadan ka, nadam na penalty ka, a media sa gantang amarga sempe nga kumiskin. Now dua gaw ina dua media. Now lima gaw ina lima ago media. Ano ba ini na lima a media? Pamako lima gaw. Hama to na dua kagantang ago media. Penalty ka. So mamusuad na mga utang yan na lumiyag, milayalayag, marambarang, may sakit, mga kuwan na kapahid na mamayad ka. Oras sa ipumayad. Liro pa mga bangsa miya, mga uripin Allah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na ibu at tama na inisa pa riyan na ubang ka tandu asubo so 15 ni pus ano ka, si ko Shaaban. Di pa mapiyaw baya ka pun ka mamuasa ko sa aba na may kukyalo ka. Nini kasulye na pungonin mamuasa na buka kapman na pamuasa kapman. Waya buka kapun ka mamuasa na amay ko kalo ka sa saban na adna hadith dito mapiyaw. Yanan mga bangsa mi, mga urip no Allah. Pamangnitano si kuwala, tariman wala sa mga pangnitano, mga puasa tano, mga amal tano, maumatano o bulan na Ramadan, misampay tano ko bulan na Ramadan na karirilaan tano Allah. Naway giram niya kasulad ka sa bulan na Ramadan na karirilang ka Allah kami muasa ka ko sa aban. Niya nambayang sa tahajud ko sa aban. Niya nambayang sa salatu duha ko sa aban. Niya matiya ka sa Quran si ko sa aban. Mindua kami, tubat kami yang nikasarila ko Allah. Sisa nga sa aban. Ni pantag kau. Namia kau masuk Ramadan nakaririlang kau Allah. Suposo ka na malmak. Namati asoy mama di itiroy na pelindag suposo ka. Na kumunot suyma na pakaguro og sumatang ka. Isa mabang sa miya tuos sa marata iukur. Nagyangan na di pakaguro og sumatan yan. Cakal kiyan si iku Allah. Nagirap man nagyangan na mirarapere kidnalo yan. Saka pakaguro kiyan, sakal kiyan si iku Allah, malain namin sa kapasurga yan. Babuad na matiya sa Quran na mingipiri ka lo yan. Miti ka lo yan. Saka pakaguro kiyan, sakal kiyan si iku Allah. O di na babuad na manutul sa mga pipi atutul, naguro kiyan din. Nagyangan na may pipiri kadina lo yan, maate kadina lo yan, sa kalak yan si ikwala na mapiyakor. Naigirap man na apya sa te, kay magte ka lo ka. Nakarino to kasalubo ka aginong ka. Kapakaya mawatang ako limo Allah. Ikadua tuos sa marata ayokor ang ito manusia,
matagas si puso. Nema na matagas si puso na marangit. Da agagaw niyan, da kapadiyan. Emang buo maso sa mata niya nakamamaraan. Nagiging nga mata na may kukunik siyang puso. Na umalmak kay puso, nataguraw ka. Sa kalak si iko Allah. Na umatagas kay puso, nakamamaraan sumatang ka. Nagiragi nga na pakasigi-sigi nga na uripon Allah, miya kalmal makipuso. Bumakailay sa wata pamang ni na dinyan ketigrano dinyan kadawagi. Bumakailay sa miskin. Marata litaran, marata itinilas na makaplulubad siya kituan naman ni anami dawagin. Lagi din na namiyak kalbulbud mambuanan makagura o sumatan yan sa kalkiang kuwala na sumatan yan na upuan mi dadar sulo yan. Nakalkian si kuwala. Bata bila ba dapat dia? Kami haram dengun neraka. Iman to na dita no ay puun mga bangsa misisa nga esaaban. Bakalo-kalo na makaumaso Ramadan na may pipiri kan sulutan sa kalaktan si ikwala na makakasagtan no kapamatya sa Quran. Da pelpas tanu sunat sambayang, da pelpas tanu ay mana niya na mga pipi amali nun tana di tanu minggulalat, bakalo-kalo na may puso bulan na Ramadan na dead na lampu dusatan. Pamangnin tanu si Kuala makaprerila itanu den, di tanu den na makasisi mga, nasuanda makasisi mga na makabagaya sa lugar, maka perilai maka mamaapa bata bila bawa skanua bata skanua kerumai skanua magari skanua ando ba ini na siringana kailangan na maka perilai kano bad na niatid na ratum arata ginawa na telabukan na perilai kano na maapakan. Abakano di kay aba mo masu Ramadan na sisampan so diniw ka ginawa eh. Allahu Akbar. Ay kado no baya ka prila ka na may kumiyatay din. Ay style na nung mga tao. Ay gira dapat matay so ginawa niya na Allahu Akbar. Baka ang pagaluya baka no prila ka karangita. Aw na andi kaya patay niyan na. Dia nga yan subang kaya ang otomya tetingin na daw prila ita. Baniyang kan Allahu Akbar. Nabaniyam kun. Not counted ang ato kaya pangningon sarila. Mapragun yun sayo mo kaya maso balas yan ang maratanos. Kaya kabenarin na duangan yan. Duangan yan. Dapat iman to bibiyag kano pendakano panamatay na prelay kano. Gida ko to miya panutultan ako miya na sa katawa ina. Ako tagot tagang iwata yan. Ay bu perangit yan no nakagiya da para ti awata ya nga dani ang pangaroma so kahit pangaroman yan no. Gimam bu problema katano na ipapaarta no suata tanon te ipangaroma tanoro. Makaliliw tano ko guris. Kasa sa limbutan tano sira. O di niyang kabaya so kabaya ka nabugan ka so kabaya yan. Di kabaya ano ata ka so pakit pangaroman ka na di nga kararangitan. Nas kanya na ini karangit yan. Tiaplis yan. Pekawaan yan. Na di magawa. Allahu Akbar. At pag niron sarila na ba niyan di isinta? Langon na daura. Namiyaw mas oras. Hindi dala ka nga tawatayan na. Ay po may tokon yan na. Kaya tokon na nga tayo na kaya ada sila na track so tayo. Ang kayo naman ito na yung miyaso ayan, kagutan. Bago raok. Di makasabit. Ayaw no ito kapag ni sarila o tayo na din yung prila. Ang piyala lagu niyan so tayo na kaya ada sila na di kari o tayo na dapat matay. Nakakakapta no tayo so abay apya masan yan. Tingin na inako la ebu asaba pa kaya na dalakaw ka na. Luluba ako sa mapamasak na ipangangapin na kan roka. Now nag-iikiyata mananakan na ubaya buaw kita karila ingkarakan na sakni mau na matay na katay ni bgir ka wallah. Naasa na karila naong ka nakapiyad na ginawa ka.
Suco kaya uway ina yan na rinilaan yan. Na may pusota yan. Napakadebakan ina yan na rarbin. Napang niron sarila suwata na din yan bugan sarila. Miya ka ito apang ninonota yan. Kau masuramata na may tubuan na naragaw. Adi niyo pagayonan sa kano bataas, kano karumais, kano tungod. Prelay kano. Bakalo-kalo na yamanan niya na may sisa tano pala si ikosurga. Timuon tano ola si ikosurga. Langon, may siringan tanong sa mga sahaba, may pagubay tanong sa mga nabi, balasan tanong ola sa madaklamapiya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.